Itong gisusi ang manipis mahigala nga kalsada ni ining panahon karon sa bagyo nga Sebastian. Ato naman nasuta may gala ang mga dahon ron nagalihok-lihok na ba mga kaygalaan, although hinay ra hinuon ni mga sugit ni paminaw. Sa linya karon si kasaman Jane Gallardo sa dugang report gikan may gala sa may manipis area. Yes, kasaman Jane. YHP RMN Report. Yes, sa radyo man Atty. Rufil, human na to gisusi atong kadagatan ug ang Mananga Bridge. Nilaos pod ta dinhi sa may barangay Manipis, dinhi sa may Manipis Road, Atty. Rufil, na permi gid ni or prone gid ni siya sa mga pagdahili sa yuta or landslide. Atty. Rufil. Okay, Jane, gamay lang Jane ha. Gamay lang ato sa i-check ang imong videos kadali. Oh, okay, standby. Mapahinumdum sa kadali. Balikan natin ka karon na kasaman Jane. Standby sa. Yes, go ahead, kasaman Jane. YHP RMN Report. Yes, radyo man Atty. Rufil, gisubay pod nato ang Manipis Road nga usa sa mga prone gyud kayo sa mga landslide o pagdahili sa yuta. Atty. Rufil, sa pagsubay nato, wala pa kay nakita gid no nga mga nag-atang nga mga bato gikan sa atong kabukiran nga kato nga tagak. Atty. Rufil, apan kagabi alas 6 sa gabi hantod kaganihang buntag. Atty. Rufil, doon na sila road closure dinhi, wala sila nagpaagi og mga sakyanan paingon gyud sa Toledo. Apan sa pagkakaron nagpaabot gihapon ang ato ang mga barangay po diri, mga kasitbit na barangay sa dugang pang announcement kay sa pagkakaron gitugutan naman nila nga makaagi pa ang pipila ka mga sakyanan natin ni Rufil kay medyo mihunong naman po ang uwan kay kaganihang alas 6 sa buntag ra kutob ang ilahang road closure, pero mao lagi na dili gyapon ka kumpiyansaan kay nagsige ra magyapon og pagpadag-om niya humo kaayo ang yuta dinhi Atty. Rufil sa atong mahimutangan. Sa pagsubay nato gid dinhi sa may area kay wala tay nakita nga midahili nga mga yuta sa atong pag-agi Atty. Rufil. Medyo clear pa kaayo ang ato ang mga naagian dinhi nga kalsada. Wala tay nakuan pud nga mga bato nga nag-atang sa daplin. Doon na pay mga residente pod nga anaa karon dinhi nga medyo alerto gihapon sila kay tungod pod sa kahumok sa yuta nya di sila makahibaw, simbako basin mo kalit lang pod og pagdahili ang yuta Atty. Rufil. So sa pagkakaron di na tay mga nakita dinhi nga nangagi nga mga motorista pero kasagaran taga dinhi ra pod Atty. Rufil. Di na tay mga nasugatan pod kaganiha nga naay mga sakyanan pero kuan pa gyud nagduha gyapon sila Atty. Rufil, mapangutan-na gyapon sila sa magian nila nga mga barangay, labi na kay naapoy nag-atang dinhi nga mga barangay tanod kay tahimangnuan sila nga delikado gihapon ang pag-agi dinhi sa may Manipis Road. So kung mahimo, kung katong dai gusto nga mo biyahe Atty. Rufil paingon gyud sa Toledo or kaha Toledo paingon dinhi sa Cebu City, dili na lang pakumpiyansaon og paagi dinhi sa may Manipis Road para po iwas na pod kung unsa ang mahitabo Atty. Rufil kay dili gyud na hibaw-an ang pagdahili sa mga yuta. Pero hinoon doon na may mga pahimangno po din yung mga signs din ni Atty. Rufil sa mga dapit nga doon ay kaning prone area gyud sa landslide na may mga kondiri. Pero karong gabi Jane gisirado ng Manipis Road, but karon okay nang maagian? Okay ra silang paagian? Yes, Atty. Rufil, gikuha na sa mga barangay tanod na to ang mga barricade kay nagsugod sila road closure Atty. Rufil kagabi alas 6 sa gabi nga hangtod kaganihang alas 6 sa buntag. So karon kay gipadaplin na nila ang mga barricade, kuan na nila gipaagian na nila sa pagkakaron, pero mao gihapon kung naay mo agi Atty. Rufil, ilaha gihapon pahimangnuan nga medyo danlog og delikado gihapon bisan nag-open na sila sa ilang kalsada paingon sa Toledo, pahimangnuan gihapon nila ang mga mobiyahe paingon didto nga danlog o delikado gihapon ang maong dapit kay labi na gid karon nga padayon gihapon ta nga nakasinapi og pagtanaligsik or pag-uwan Atty. Rufil nga mao gyud mo hinungdan nga muhumok ang yuta og madahili gyud simbako Atty. Rufil. Okay. But so far pwede pa nga kaagian karon dinhi pero mao na mag-amping gid gihapon kanunay alerto gid gihapon sa palibot Atty. Rufil. So far mao na ato ang nakuha nga taho dinhi sa may Manipis Road. Kauban gyapon sa kong RMN Patrol at Speed Pilot Radyoman Jesse Sumampong. Ako sa inyong Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tata RMN. Okay, salamat Jane Gallardo sa imong report.